So we're here in Olango Island today, guys. We're with the LGU and we're here to support Congresswoman Paz Radaza's project in sharing wheelchairs to our PWD kids. Wheelchair. Mo ba? Tay. Wow, nice. Tayo mo salamat. Kani. Iyo hana. Okay. Salamat guys. Happy ka? Lipay ka? Lipay? Hindi siya sa suway ng eskwela. Sagot pa siya mo, pero hindi siya pa istorya. Okay, anak. At least ka na. Kuha na. Kasuri-suri na siya. Pundo. Kani o, mapahida ni. Tawa siya kanya niya. Tawa siya mga ilis ka na. Nag-ilis sa bingkuranan. Lipoy. Salamat ni. Salamat bang. Kanila mo niya kung vitamin siya. Ano niyo ba? Di kan tanang isla tanang wami baligya kanang mga nita mga kawayan mga silhig mga Di man kagikan na ito manang. di kagikan small buhok sa buwan isugat ang namo kay di man gatos buhok Dala mo tunga-tunga sa laod. sa tabo Unsa man ning unsa ni adlawan ni tabo unsa buksan? pulis Abago pa dai ni? pulis na bigla lagi taas daw na sa na po ka oras ko na dai Ano ba sa gibuhat ni ko dito na butol? oh nang kaon ko lang mura lagi ko dito sama kay sila sa gimana mo gahi na ko Marot na ginundaza na sa iti attack. Ano luna nagkuyog na di mo glunod aning duha? Panganan. Panganan na miesta. Amo pamrot ni. Sa man natuwad ang inyong bangko? Ikaw mayroon na kuyog mo ang pagalunod. Dili sunod sila. Ah, ko apagalin na sunod. Ari ni surat sa pamrot na so ano makanaris. Ang katuyuan. Pag hindi na imong papa? Tama ni imong papa? Ganaw papa ni. Ako ko papa. Ah, Ang nagbantay na ako. Ako kaya. ang imong edad 20. Ito do. 22. Nakay uya mo dami kuyo. Wala po. Ah, wala po. Gusto ka mangita. Nelson. Matabangan ba ng gender? Nagtrabaho siya. Di ba na gender ng trabaho? Hanggang man ang siya mayor. Okay, napo mo kayo nagsantaba. Hey guys, so nata karon sa Tungasan Boardwalk. Near siya sa Triponias Homestay. If wala mo ka-stayhan diri sa Olango, pag tent mo, syaro, diri o Bermuda grass. Nadyo'y ka-tent dito ay. There's one person. Nasa like 10 dito.
si Miss Divine, si Lay, Ma'am Michelle, Norman, DY-double-S. Ikaw? Lawan from Murad. Bombo. Hindi pala yun. si Jim Ray.